Talasing! Lakaw na mo. Tuwa na dahil ang kuya, alas mga. Okay, kay bulak ka. Boss. Asa kita, boss? Kuy, karon Ben? Ano, basketballan? Kadaan. Pagta na tawag. Mga 60 ladies. 60 ladies. Nakalang cellphone ko yaman. Alam mo mga, ano mo din ang kuanon. Unsa? Cellphone na lang sa. Doon, katawa. Dala na ikuan balay na niya. Dala. Pera na boss. Pera na boss. Kuy, banta niya mangita niya sa mama sa cellphone. Dala na Ben. Ha? Dala niya na cellphone. Ikaw, Ya, ikay kadala na, ikay kadula. ano sa? Sa cellphone. Kana? Asa? Inyo ano yan, cellphone? Kasa? Ano? Nang puti? Anong giayo? Kasaran. Ano yun? Ay kana? Oo. Abi ko tong puti. Na. Uy, di-chat na ko kung cellphone. Ay, kinsa din na Ben? Ako ang magumputi. Nya kana kinsa na? Ambot. Muha na na. Buyan. Ako cellphone. Pa, magulap ko ng cellphone. Palit tug cellphone nga katong iPhone babos ah. Kana mo sikat-sikat yung boss Francis. Mo sikat-sikat ta ba? Saan ang gigula niya? Oh, mo sikat-sikat ta. Sikat-sikat. Asa di pud sikat-sikat tunos bye-bye. Sa'yo ko magkabad na nga itong skin na Natay kuan boss ba? Boss, sa TikTok boss. Ikaw kumong-kumong patay. Ako ni tawag ko. Ah? Butite. Yun eh. Umang. Tao ng manok di buok. Wala man nag-ride. Buhi ra boss. Wala ka survive boss. Patay sa apil man niya ng bukok. Challenge mo to? Nya. Pinoy naman to sa? Gira-gira lagi. So grabe gito boss ikaw kumong-kumong patay good. Sa Team GS. Sniper na. Pinuod na? To po sa kita po boss TikTok bod kaon jag umang boss ba? Dako kay pagkaumang. Kanon naman ang Japan? Umang. Yan sa may tong kanon diri boss. Ato ang napatay ko Mga na. luto. Mga health eh. Dili mga talong-talong. Talong-talong bro. Si Kizan talong-talong boss. Talong ni Lusa. Nag-meeting sila guys. Nai-irobi mo. Ayun. Hala, galit mo duwa. Patay na karusal tayo. Mong i-promote din ang talong. Yan talong i-promote to boss.